Yo! What's up mga kahigala? Ako di si Kyler RG and welcome to my YouTube channel. Ayaw mo kalimot sa pag-subscribe and hit the bell button para permente ka update sa akong mga bagong uploads. Yo, so this is it mga kahigala. Kahigala no. So karon may kahigala no. So gawas taron kay matumi sa amigo na si Saiji kay sa trip na mo ron o yung na si DGR. Yes, mura to. Mga tao ng tubig. So ito na po paso na to kay murag kuan man kay tao na taas lang balay. Trip na mo ron. Trip na to ron ba? Mag-trip mi karon og kuan maggata ta og langka. Kay kuan para mawala nga tuwang kanaay kay usaw man ang pandemic man ta karon. Nalang ni bahala na lang may na lang ni kaysa mag-drugs. Yeah. Ngayon na lang. So, bakta sa karon ni napag-ustas sa pangkat ko si Saiji. Yo, what's up? Manibok ang inyong kuwan. Oh, kuhan ka lang. Kaning. Ulon ni na Pungason gitu, pungason na. Kakabalik taas kay kami nga nang taas na balay. Sa ikot lang o mata na ba ni Ron kay medyo man bigyan mo tulog gabi ikot. Nag-edit mo gud ni gabi mga kahigala. Oy, Julian! Nag-edit mo gud mi gabi mga kahigala. Nag-imo make beat. Among gikuan di para pang new bago na mong kuan, bago na mong kanta unta. Edit mi gabi. So nana ko sa balay nila sa IG mga kahigala. So napakahirap umakyat ng mataas na bahay. Nasa IG mga kahigala, nagdula siya jablo kanawar gud. Nagwapo na kami na lagi. Sorry mo sounds, Brad. Ano bugugkuha na, Brad? Supay kami na, Brad. Gana nila, Brad. Mura man ako gihapon kamera. Wala buang na tapturan niya daw sa hapon niya ng tigata wala buang. Ano yan kung bulukay mga kayaw? Diba? Mag-duty sa hapon niya hapon ng tigata matala. So di nang mi dayon na ni gata mga kigala kay tungod mo duty man din isa day mga last siguro si mo duty Brad. Alas 4. So may madayon na ni gata kay man Saiji busy man. So may trip na to ano ron Brad. What tayo mahimo diyan ni guys kay di man mo sagot. So mao na to. Man kaon inom tubig, kung nay kwarta inom soft drinks. So mora ito igala. Dire lang gid ko to akong vlog kay o minadayon sa among trip. Minadayon sa among trip sa pang maggataon tami. So manato nga di naman daw madayon. So this is it. Thanks to all. Huwag kayo kalimot sa pag-subscribe.